libat nga butbot number 1. Gisugo kuno si Mayor Dan Ling. Usa ka butbot nga gisibya sa usa ka irresponsableng komentarista sa radyo nga si Wing Lagura nga dili pod tagahagna. Nagsamok kini siya kay ang iyang bag-ong amo o baka dako kinig bayad sa iyang bag-ong amo nga kapitan sa barangay Kanupaw nga si Mark Louie Manunggol. Aron lang hugaw-hugawan o gubon ang maayong relasyon ni kanhi City Mayor sa Tagbilaran Dan Nery Lim ug Mayor Joseph Pranyola. Atong paminaw ang iyang gibuhiang pasangil. Tiaw mo na, nga imong gisugo si Atty. Dan Nery Lim, former Tagbilaran City Mayor. Paistoryahan si Louie Manunggol nga dili padaganon og ibisi. Sa imong pagkaikaw, sa imong desisyon nga gihimo nga pagsugo ni Dan Lim nga paistoryahan si Louie Manunggol, that is a clear manifestation nga ignorante gyud ka. Tiyo bang magsugo atong gi-clarify ni to shade light sa mga pagduha-duha base dai po gisugo. Base gisugo pero ato yung gikahinabi si Mayor Dan Lim, no? Si Atty. Dan Lim. Si Atty. Dan Lim. Kanhi mayor sa Tagbilaran. Atong paminaw na iyang pamahayag. Muri ako ana kay ang kanang pagsulti ana pagkuba man na sa relasyon na mo ni Mayor Ranyola, no? Nga gumikan na ng gigamit inghangyo o guban pa. So I vehemently deny nga dili capable o naapoy respeto si Mayor Ranyola kanako nga dili lang basta-basta musugo. That's number 1. Number 2, nga kini si Wing Libat Lagura, dili angayan nga mo-mention na i-confirm sa unta niya nako ug tinuod ba na kay naaman siya open line nako. But on the other hand, wa nako respetuhin ni Wing Lagura kaya sa ako gidamay ko sa iyang panginabuhi din ha sa Agna pagka-commentator. Munang di po ko gusto na magpagamit ko niya. So, with that statement, gaplano ko nga ikihan ako na. Okay, di man na maayo. Klaro, number 1, I vehemently deny. Tiyo bang sugoon. Number 2, matod ni Atty. Dan Lim, nagtuog yun siya nga ang respeto ni Mayor GR ngadto niya dako or taas nga dili basta-basta nga iya na lang suguon nga buhatan ning mga butanga. That's true. Abogado ko na kanhi Mayor sa Tagbilaran imong suguon og ingon ana. Klaro kaayo din ha nga namutbot ka. Unya imo pangbalihon nga tubaga Mayor Ranyola unsa ka tinuod na. Uno si Mayor Ranyola mayong patubagon nga ang imong gimensyon si Dan Liman. Open man kuno imong linyang Dan Lim. Yung mga mangutana. Tawag siya ngano among kamangutana niya. Mo na klaro nga dili media gyud. Kay supposed to be na kay madunggan i-verify nimo. Correct. Awa siya mo verify kay hibaw man siyang di tinuod ang iya issue ra gyud aron nga maguba. Maghugaw-hugaw. Maghugaw-hugaw. Sa atong mayor sa lungsod sa Hagna. Wing Lagura, usa ka certified butboton.